Alhamdulillahi khaliqal qawmi kullihi wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Ahmadullah subhanahu wa ta'ala alladhi yunadi lil insani faqala ya ibna adama inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana falamma alimu ala anna hadhihi dunya laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu sabila. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wallahu rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratum mustaqim. Ya ibna adama la dara fil akhirati illa ya'malul insana fi hadhihi dunya wa hiya daru amalin wa fil akhirati hiya darul jaza falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun fi jannati wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ulidal huda wan nur fakana nabiyul marhamah wa rasulul malhamah arsalahu rabbuhu rahmatan lil alamin fasalatan wa salaman alayka ya Rasulullah ya alamal huda ya awwalal awwalin wal akhirin wa fil mala'il a'la wa ala alihi at-tayyibin al-athhar wa ashabihi al-ghurril mayamin wa atba'ihi alladhina qatafu atharahu min ba'di wa rafa'u liwa'ad-dini bainal alamin wa man ihtada bihadihi wa atba'a tariqahu wa minhajahu wa sunnatahu ila yaumiddin amma ba'd. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin wa qulil hamdulillahi sayurikum ayatihi fata'rifunaha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in imad wa imadu hadha ad-din al-fiqh wa humul ulama wal ulama'u warasatul anbiya. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga luksan, mga pagariyahan, mga ariyahan sa Islam. Sisag yung gaya kapapantagan ng masa na miyakaran ni supaman na banggit. Sirang tanong siya gaya paman na Pilipinas na pagninarakan ng mga pagariyahan, mga ariyahan. Siya gaya paman na datar siya gaya Facebook na pangniyaniwagi siya ko paman na mga kakaniyong mga ulama beneran na gaging kandibati. Aging kandibati nasunod so rason limiti roon. Sigo pagkuriya masa o umatakan na aya para binasa si o agama Islam na sumanga ulama. Langgay nuto na opungkiran maadn agyan ka na pamana al-mujadalah yung uta tigdanwa dibati. Nanit ni kaadnalan faida hadasa dalika pantadir qiyam as-sa'a. Upunanan manggulula di Rasul sallallahu alaihi wasallam na nayawan ni wagi mga umatakan supamana bangkit. Aditi pamana ilaintan supamana mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Buana pamana mindi dibetikiran din lagi amaton ka. Isa pamana ngana pamana tarikh al-islami. Sigo pamana tabi'in na aya miyatunon na detaraging ako siya kan rano si piya ka mamasa na aya girandin dibati naging mga sarwa kuwanta no sa agama detaraging mga Kristiyan mga Yahudi na ay rano paman na dibati kaan bakala ulat sa agama nasir ka tanong na inupya karata o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaandet di dibati tanong na tunay kuhan Palestine at dua. Namanya karena subang itu.
Sabab po pamana, sa katanin titido pamana mga Muslim na pamanawa. Agiti pamana kapungnetan ron, siya kong mga kakatan mga ulama, agad na kira nag-iaging pamana kadibuti. Ada kaya kung wala tujadilu illa billatihi ahsan. Sudus wallahi miturun sa kanang Quran. Aubakan no pamana didibuti kadib na kaya banyan no pamana kapya. Kaya man naging pamana kapya akap ke dibuti tan na ngayon mga Kristiyan agung mga Yahudi. Detarsi ko pamana tabi'in yung kota Imam Abu Yazid Al-Bastami, Imam siya pamana Iraq. Yung na Yazid Al-Bastami na so kaya pakasimbingiran sa Al-Isha na di manasbih na teorokben. Munta kaya turugo siya sama segitu. Niya ko mo naging kota pamana sa katawa mama. Ja'ahu rajulun faqala ya imam idza staiqazta minan naum fadhhab ila dairil basrata fasawfa yahdusu ghariban. Ame tigi kumanaw ka na pamantak ka sisagyang ka na ayadair na niya kalala simbahan. Aad na tigi na pamana mapunglulaw biya ka mamasa. So kaya pa kano yung utapaman na imam siya tabi'in na kaya pasumbingin siya subuna yan naro siya yung utam yung alala simbahan sa Beril Basra sa Iraq na kaya kung makaumong na yung kota pari na tumitindig siya yung kota pamana pintuan ag yung kota pamana simbahan nila nandun ay Peter yan iyan na ya imam marhaban bika ya imam al-muslimin wasawpa as'aluka su'alan fa'ida ajabtahu nu'minu binabihika wa nadkhulu dinal islam. Laman naging Peter naging pare lagi kailangan na di minibati mga ulama. Ano ba pala mga ulama na di dibati? Ini siya paranan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bakaran niya yung mga pamanabang kita. Katidua pamanang kekuatan uron. Tigil na niya ka umangar kami imam mga Muslim at piyakatarusahan sa ka. Adna ipag-isiran ka na umasumbag ka na perhatian na miso pamana nabingga nagusudra ni siya pamana agama Islam. Pati atigin siya pamana pakaisiyan. Itigin naging isa ka simbahan ang mga pamakukuha na maamumangan na palapalaya kami naging Islam. O po na mas naging kaya pamana, pakaisiyan ka. Kaya gini pakaisiyan, naging ko to pare na matatago mambu si siya ging kaya 5 kitab. Ini turun sa nga dunia kitab Allah. Na ngayon to, na ipagilin niya si siya ging kaya Islam, Quran, o titu pamana kitab Allah Ta'ala, ang mga pupunsi ko Allah Ta'ala. Ino kan mas aging kaya imam titu aging kaya paman agamatan o agama Islam aging kaya Quran na punsi ko Allah subhanahu wa ta'ala at yun na ito na ipakaisikan ka pakaisikan at yun na ay pakaisikan ka nawama qabla Allah bil ujud anto na ay kaadin na unaan Allah naman nga mga pakaisikan kaya ka mo masaya may uminisir kaya gini mga Kristiyan wato na paman na unaan Allah ta'ala ka din naupun kayo ni di ka tawin at kita na di nga katawang kasisangan na pamana Quran yun na matatago wamal wahid alladhi la saniyata laha anto natigin isatiman ada ay kadunya wama al-isnan alladhi la salisata laha anto na igutiman lamang mga bilangan ng paganero daubanian ikatlo talo ada abanian ikapat pat ada abanian ikalima lima ada abanian ikanam 6 ada abanian ikapito pito ada abanian ikawalo walo ada abanian ikasyaw siyaw ada abanian ikasapuluh wamal adad alladhi taqbalu asyad anto na ay bilangan
adi madagtak. Anto natigin ni bilangan adi madagtak. Wa ma huwa asy-syai' alladhi tanaffasallahu la ruhalahu. Anto na inad wallahu ta'ala abang ginawa ada abanian nyawa. Pamana inad wallahu ta'ala pengginawa ada abanian nyawa. Ano batano datara na mga nyawa tano. Wa ma huwa al-qabr alladhi masya sahibu. Anto natigin ng kota kuba ipililakaw niya so ikubaw. Pamana so ilalabungon na ipililakaw niya. Anto na pamana kubur. Pamana gingi mga pakaisino. Wa man humus sadiqun alladina adkhalahumun nar ma anna sadiqina fi maq'adi fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Antawa agyang kuta mga tao amyara teya apyaka suldu wallahu ta'ala si unar ka jahannam. Tonini na pwede siya pa man na mu'min na pakasuldu wallahu ta'ala si upaman na surga. Waman hum al-kadibun alladina adkhalahumul jannah ma'anna al-kadibina fi nari jahannam. Antag yung kutan miyamukag piyakasol wallahu ta'ala isagyan ka na pamana surga o budi siya mga bukag nasib pakasolda wallahu ta'ala isagyan kutan pamana naraka jahannam naman naging pamana pakaisinon na pada pakaisinon na wamahya as-syajara al-wahida laha sab'atu husnin wa fihi salasuna waraqatan wa fihi khamsatu simarin salasatum fid-dilli wasnatani fisyams kullu dhalika yas'aluhu rabbuka yawmal qiyamah wa akhiru su'ali wa madha yaf'alu rabbuka al-an. Anto nagtigin nagyang kuto sapo na kayo pito'y sapa 30 iraon 5 maniyunga igira kabibita na ayap piling ka ungan yan nagutiman na igira gagawin na ayap piling ka ungan yan nagtilutiman na ipagisyonan wallahu ta'ala sir katano ang mga tao siya pa man na yawmul qiyamah antunana at yun na last na pakaisyokan rakay imam na anto na ay tinggal ba wallahu ta'ala sa nga di tadi kami tiray datara nga di kano di kapang utoba na anto na ay tinggal ba kan wallahu ta'ala agi na natin pakasyagra ka kaya man naging ini simbuguno Imam Abu Yazid Al-Bastami iya na yung nga napakasyag ka nakati susumulyan isa nga nakuha namin na pitiruyan na alif lam ra inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal qur'ana wa in kunta min qabli laminal ghafilin. Iti ginaging apa aman na Qur'an ay turun Allah ta'ala na adna paman na makatuniron kanigirun sigo mga masa apya mamasa na YouTube ipaman nakaperataya umani isya katawan rakan. Paman na ngayon sinugo naging paman na imam. Yiti naging ko tapakay sigarakan. Kaya ako nung sa malupa kata sa giyawa na perad na rin so tutuguhin na makasisa mga sa kagawa. Yiti naging ko tapakay sigaka wanto na isatiman yan to na kaadin unan Allah. At tigin na ipag-isikan ra aswat tigin so bilangan asatiman. Buad na unan yan. At tigin mo tapari ada natigin na pagkadalika huwallah. Wal awwalu bil ibtida wal akhiru bil intiha la syarika lahu fi mamlakati al kullu tahta qahrihi wa huwal ilahu rabbul alamin. Agi na subilangan na sa timan na unan yan gina nga tigin sa Allah ta'ala askan yan ipamana madin rakatano adid na banian unaan agus kanyan ipamana muri-puri adid na banian ipamana kuriyang si Allah subhanahu wa ta'ala. Kama naging na wan nakatantangan ng utapare ka hindi ba mo masya sa nga na paman na kapsmugaw aging ka na paman na imam yip man aging ko to satiman ada ay kadwanian
Nagyan ka na suratu Al-Ikhlas. Lang tanong si makamumurais. Qul huwallahu ahad. Naigira da ka mga pangadi na led ni katawan. Apa mo ipakaisir ka. Yung na wahid agu ahad na paled na ayaman na niya nasa timan. Nambidanan. So wahid na sa ng mga manusia. Sa kabu ugay na mga detar kasabuntan. Na ahad na din na detarian sa pamanabuntan na ilang man sa Allah. Agi nga na qul huwallahu ahad. Na din yan tiru ay qul huwallahu wahid. Agi tiru yan. Agi ang kota qul huwallahu ahad. Yan na ni bidaan wahid aguso ahad. So wahid na sa ng mga manusia. Ini mo taka na sa kabuna. Agi semua sa abroad na mga detar sa buntan. Semua sa gingi pamanap tiguna na Pilipinas na makaumasa ng takawat na detar sa buntan. So Allah Ta'ala na laysa kamithlihi syai'un fil ardi wala fis sama. Iting bidaan agi nga na wahid agu ahad. Igira akoan na pagatinta sa syariah court na igira akoan na ipuniran nuna na opo nga di ulama na diyan eh sarang abang nga katawi at tero na kana satiman ada nga mau sa pipia panto na bidan agi nga na pamana ahadun agu wahidun am lagi da pala bilang na isa yep man agi ang kutoa buti man ada banian ikatlo nagiyan na so Adam agu so Hawa Diyan na supama na dundo aguso pagagawi. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn pamahawna ayatal layli waja'alna an-nahara mubsiratan. La mga langon na mga dalilian no. So gagawi iya aguso dundo. Pwede na beto na kay katlon niya. Did na kaya mga mato. Dundo bugo gagawi. Diyan na ni bilangan na duting man ada ba ni katlon. Na anton na itlo ada ba niyan ikapat. Nagiyan na so Adam so Hawa, so Iblis, o kaya baka taad na, wallahu ta'ala, o Adam ako so Hawa, padiran so Iblis, isagyan ka na surga, dyan na to adn, kapag examine nun, wallahu ta'ala, so Adam, ang gota katirian sa Quran, wala takraba hadi syajarata fatakuna minabdalimin. O baka ubayada magus ka Hawa, saging kayo, tayo ni kawin ni ron na baka liwan si saging surga. Nanto na meswa sa nga Quran, pawaswasa lahum asyaitan. Kaya waswasan sira ng syaitan, kaya pitiruy ang gwada maguswawa. Kadiki, upo niyo ka na, aging pamana, o nga kayo, na mintingan si saging surga wala. Kaya lipatan niya ng utapitiru mo Allah Ta'ala. Au ba kaubay, si saging kaya pinagilantab sa nga niya. Nga, so kaya naganya siya ngutaw, waswas mo iblis siya, o mga kanon. Kaya ano pa man, Hawa, na tabi ko mga bubayaran nagiyuti ka bakaw makiran aging ka na haid niya ka no karo mau Adam yalinuyan aging kota o nga aging kota kayo naso Adam naso din so pa man nakakaya na yan nun natigwallahu ta'ala Jibril nang gaganing kaso Adam na pakalanga nag-iikatatabi ikatano sa koro mga dato kadama ka no Adam aging kota pa mana o nga aging kota kayo sisaging ka na surga napiyakalusiran ng Allah Ta'ala sisaging kaya tunay ni na dunia kaan makatubad so Adam ako so Hawa datatan na kailangan di tanong itubad nakapwede siya tanong sisaging kaya pamana dunia nag-iiging kaya pamana dunia Allah subhanahu wa ta'ala yip man nagyang ko to pata ada ba niyan ikalima naginan so malaikatul mukarrabin so pat kataw maranisi ko Allah dataro presidente na pakaparatihan nun sa apiantad na presidente, apiantad na dato, na ad na pipili niyan, ayan niya buo, paparatihan na utaptero niya. Na yun na so Jibril, ako so Israfil, so Mikael, so Israel, lagi na so malakal mo. Yun na ni patakataw, malaikatul mukarrabin, amaran ni si Allah subhanahu wa ta'ala. San jadiran ditiro si Allah na ipkunot Allah ta'ala. Ano ba di katawi Allah ta'ala? So pamana giran dito. Diyan managyong kota lima, ada ba niyan ikanam na laman ng mga paria pamanakala mga ilang ira matatag siya gini pamana mga kitab. Diyan na lima ada ba niyan ikanam
Lagi na so kitabullah ta'ala ini turun sa kaya dunia. Lima timan ada banian ikanang. Nantunanan na paganeron na so Sohobu Ibrahim, Zabur o Daud, Taurat Musa, Injil Isa, Quran yung Quran. Ini turun ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di lima kitabullah ta'ala ay ini turun siya yung kaya dunia. Ada banian ikanang. Lima timan. Yep man nagyang ko to 6 banian ikapito na iisuki at nuwalog tala sa langit lupa na magawi. Yung ta alagi kalakas sa mawati wal arda di sittati ayyam. Madaragatan ng mga reliyon ng mga pangarian ng mga Muslim. Minti na ipipian magusya nga mga ulamatan ng madaragatan ng unay. Na basta madaratan na kurang supamana kapubibig tanong sisaging nga pamana dunia. Aya iniad wallahu ta'ala sanggay langit lupa na namagawi. Na ino yan ito pagod na sa namagawi. Aya katribiya sisaging nga na Quran na ida aradallahu syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Giraad na pagodin wallahu ta'ala na aya buhay din hindi pero na kun fayakun na miad niyan. Uwid na nga langit lupa na namagawi. Nanggay no to na ini pangduratan wagi mga Muslim aging gaya pamanawan niya kapatagawi ay ni admo law tala sa gaya pamalala nga mga bidin niya patagawi siya nga lupa na gawi siya langit agi adno wallah na miya ka namgawi nang tunang na namgawi na ini duratan wallahu taala asratan mga Muslim sa gaya pamanakuran igira kaya nading lubugan na saka umat rasul Muslim na ubang kagay pagpigya nang gayno para kaya makasungano sa aging sa abroad pigilintan mo Allah kaya pamanawan sana niya ka 5 kurago sa Canada na kaya nga nang bidon tanong Christian Yahudi na ibarat to kumpanya na kuwan sila ni man to imbitere sila ng paman ng mga pupurun at tulog-tulogoy. Sertan wa mga Muslim na kailangan na 15 days. Tanggay no, na pagili nila na nga Muslim. Sertan ho na dita no makukuha na nga wakato. Sita no makukuha nga wakato siya nga mga masigitan no tatago no so pagbang kakamata. Wait na si kumagalubag na di. Tanggay no to. Sa pula uli mga gawin na guta ko pa man regular sa aking mga kumpanya pagilay nila ibarat na alas 8 ako na nga pasok ka sa akong kumpanya nga na upo nga sulti sa aking na kumpanya 15 minutes na digiran na pakakuha nga digiran na sumyul kasi sa aking mga pamanawa na nga na pumungalakaon na sulti kasi sa nga na kumpanya na ipinay mga na niya napis na tihin na kumpanya lagi na o pamana katatagun raka kuan sa traka gingan na narakaw na department para sa pamana mga kuan na atraka nasamo do na sa pula 5 kaminutos nasa tema na kuan ka alil ko traka lapis na tingin kaya gasul kasi na mialit ka sa 15 minutes pamana ko lapis sa tingin kuan lagi na didiritan ko sa sarili lagi gaya mga Yahudi mga Christian ada beli rakatan wag yung kuta pamana wato dahil naman naging pamana kuhan sa ako naman na ayat sa nga mga wato aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhud ginga duni na palit no wato nadigo bakay laman sa rakatan wag ta pangata meeting tan wag alas 7 buma mo ta mga pudigan alas 5 alas 10 niya tangan naging muta pa man oras lagi idirgatan ko sa sarili nga mga sarwa lagi nan matatago siya nga na Quran ni panganduratan wallahu taala basta aging nga na pamanawag to na siya pa nakakukuhan na miyak kapya so pawiyawi kasi siya nga niya naman naging nga na pamanawag ito bitad siya nga pamanasambi ang kaantan o makuha aging awan nabupipi nga so mga galibog ba ubod na pamanapigin na kaon pamanakuha ketagu siya yung mga saro uta da amana igiran si Rigel mada ang uta ko nakatigiran naging mga Muslim na kapamigya galibukiran kata na mga galibukan ng busya ang duda kata panganyo mata naging
adi gerata ginota ka inusa na pamana Muslim na di English wagi ada terang na Pilipino wa Kristen na pamana 3 days na miya ko sa miyari ular sa ginga ko na sa na 15 days na pero drahagi ng uta pamana mapuro sa ginga ko mani akati gi matatago siya skano nas oras na sinibu masisiyap siya masgito katatago no so al-adan wal iqama kaya man naging ano pamanahon na yep man naging ko to pito daaban yan igawalo aginan so pito lapis alangit apya ka mo siya mabuhi at nung wataw tala kambida ko gingalo pa na pito lapis ugay na dagdagata na ayang bide-bide ng kaalo pa na mga kolor siya di dalmanan na aya kolor yan na may tam na inusan pagkakuha ng wallahu ta'ala supra narakan niya nga dito kaya bukong pilay apa man naliwanag sa dayon kasi ginga na pamana di dalam aging kaya pamana lupa giyo pamana kunin na bidon yan nagyan lalangit na mga libil ito ka libil pamana awa di na ni pito ada ba niyan ikaw ano giyo pa nagyong kutawalo ada ba niyan ikasyaw aginan sung malaikatul a'la bida sung malaikatul a'la abu sung malaikatul muqarrabin aya malaikatul a'la na danan makasujud si Adam sekanyang siram malaikat wallahu ta'ala ada pakasujud wallahu ta'ala si Adam alaihi salam lawan ang malaikat tapi akasujud wallahu ta'ala si Adam lagi namuha na malaikatul a'la idan yang pakasujud si Adam alaihi salam agi nga na walu kataw agi yung utapamana katiru wallahu ta'ala sa Quran awayah milu dalika yaum aidin paupahum yaum aidin tamanya ginani walu ada ba niyan ikasyaw mga malaikatul ala asiran maawid bodyguard sisya nga na pamana kunin na walay wallahu ta'ala sisya nga na langit aging nga walu kataw ang mga malaikatul ala yip man naging nga na siyaw ada ba niyan ikasapulo lagi na so mu'jizat Musa alaihi salam awalakad atay na Musa tis'a ayatin bayyinatin ila fir'auna wa qaumihi yaman naging mga question ang na pare si ko pa manalangwa na agama ng matatag Yahudi, Christian, Muslim ipagiliran si siya gingis pamana agamatan o agama Islam o pure ang mga pupuon si ko Allah subhanahu wa ta'ala yip man atiyan agiyang ko to inad no Allah ta'ala apang ginawa ada ba niyan niyawa agina sa waktu subha dalam mga maadar katano pinain yung nga na waktu subha na igira adna paman na sakit ka dalam sa mga lokstano saranaw ada mga sakitiran na nga na nakatiru Allah ta'ala sa Quran awas subhi ida tanappasa innahu laqawlu rasulin karim inubos yung mga Kristiyan, mga Yahudi na alas 4 na disiran di jogging aging kaya waktu fajr na adna pagkapo no na ginawa niyan tunay ni na pamana tunay ni ndu na basta may lakta na miyada sulangwa na sakit kasi sa ginyo pamanalawas ka was subhi ida tanappasa innahu laqawlu rasulin karim gina ni dalil yan sa ginyo Quran kaya ni man maadar katanwan na irawan na kaya awan yung bun napya sa kanamata yung tourism yung sa sama sa kita kawan katag niya pakano awan araw kadyo na tayo nubo kami kalala bulong tatabun wallahu ta'ala sa gingi waktu fajr kumakuha ng kabat abulabo gira pa man sisakit ka na puwa nga ka niya sumalok stano sa rano napalakan ron mataw apa man adagi abiran mga sakit na saking nga masatano na umani siya na suja pa man na hospital ka pwes sakit ako nagiya kaya man nagiya nga na pamanawan ako lang po nila daw astagfirullah li walakum walisairil muslimina min kulli dhanb alhamdulillah wa bihi nasta'in wa usalli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in amma ba'd gingaya lambo siya gingaya khutbah ko na giyang ko to anto natigin na giyang ko to kuba ipilala ko niya so pamana ilalabong ko
nagina supamana Yunus alaihi salam o kaya ka naon agyong ko tapating na miya ka siyawron ulan kaya manigida apamana madusya ka apamana kuan detaro pamana kunanin na Yunus alaihi salam na udin yung butero agyong nga na pamana katurian sa buwan niya si Allah ala ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ay buto ya dusa o pamana Yunus ada taraging pamana jumatan sa nga argyo sa aymon prilew ng mga pagarian na niya kakarangita kano bata bulag so pamana mabubaliron na imam agi so pamana Yunus na kuan na ad na sa kato minikuna yanon na pangniron sa rila na din rila yung pamana Yunus alaihi salam na dikira ta Ginoo agyong kota pamana jumat panagilantan may mga pagarian na tigil si wala ano naging pamana suyo no sa niya ka di unin pamana prila na miya mga kurong sarila na di unin prila na piyake kan wallahu taala sa pating so pamana Yunus alaihi salam na so kaya kan no pating miya ka siyorun ulan sa tatian yan na udin yung gutirwa agyong kota la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin igira masusugat ka awida akal na kailangan na di matiro agyong na pamana pitiro no pamana Yunus alaihi salam sige nga na Quran sunso Allah Ta'ala nati Allah Ta'ala udang kabu pero Yunus na taman sa kabang kita sa dunia adigad mada siya gingan na pamanatian gingan na pamanasda ila ang man naging pamana kuan Allah Ta'ala bapian to di manggulula pamanamawa na kailangan ading ditubad si Allah pemanin ka si Allah subhanahu wa ta'ala yipman nagyang ko to pakasieno anta agyang ko to pamana miyamra ka surga wallahu ta'ala so pamanabukod na siya naraka jahannam agyan na so talo ka tao sahabo rasul so Ka'ab Abu so Khazraji Abu so Mararata ni Al-Hilal so kaya tido sa gazwa to Tabuk na miya lagwi sirat ini kalgiran so kapatay kay makaumasiran si Rasul lagi Rasul na mga may palag yaman nung to miya mo pagsirat kira na pati ya Rasulullah. Yang muguginiran sa Rasul, ugoy ay di palagiran nakalag sa pamanakapatay. Na, so, pamana, kaya pamugugiran, nagyuti kapag kaya pakakuha nakiran, wallahu subhanahu wa ta'ala, ugoy na pitubutiran, si wallahu subhanahu wa ta'ala, agyan ko ta kaya pamaragiran. Si Nabi ito na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agyan pipiro, Nabi, at higin na, miya tanarakan ng Jibril, na pipiro, na digan ng mamara, aya kaya palagwin nyo na, inigalagin sa kapatay na, ano yung kapatay? Si Allah Ta'ala pian to na ipanimba ka na basta diga putay na diga dagi matay na kaya nga man nagyong to kana mitu betsiran si Allah yung tatlo ataw aginan piya ka taw betsiran Allah Ta'ala yung tigira na paman na siya nga si Allah na kailangan na diga di matubod pumuro ka na si Allah subhanahu wa ta'ala dataragingan ng mga sahabo Rasul sallallahu alaihi wasallam antap man agyong ko to paman na nyarateya laman nyarateya na piyakasuldo Allah Ta'ala kung narakadyanam au budi sumirate na si pakasuldo Allah Ta'ala siya ko pamanan surga yan naginan sa mga Kristiyan abu sa mga Yahudi nanggay no paparatean nila sa Taurata paparatean nila sa toninin na Injil ugaid nakagip yan ang giniran yung na pamana Injil abu Taurata o Musa abu sa Isa alaihi salam napyan ang ginaging pamana mga kuwan aginan ikapakasuldo giran wallahu ta'ala sisaging nga narakadyanam pianam piniran aging nga kitab wallahu ta'ala sasala ko pianam piniran na pamanako betaraging pamana sa nga masatan nga pamana mga Kristiyan mga Yahudi mga Kristiyan diran ni Peron nawata wallahu ta'ala so Isa alaihi salam subhanallah pamana na pian magaliniran aging nga pamana Injil Taurat aginan ipamana mapaparatean apya kasul wallahu ta'ala sisaging ko ta narakadyahanam sabab sisaging ko ta pamanapya kaya pamagalineran sibo kitab wallahu ta'ala na itipa benagilan tanong au betano alina aging kaya pamana Quran amin italing umartano unabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam yipman aging ko to pakaisiyenon kaywa satiman pitoy siya pa talupuloy raon limay unga doon na ay piling ungan yan na lutiman gagawin na talutiman
ipagisiratan wanan wallahu ta'ala siya yung kiyama. Umanit, di siya taon ratan. Nga na kayo. Kanto na nga na kayo sa po, naginan so, tandayo siya rago. Na, ipagisir ka wala. Kung yung ilabag kari, alim, siya gingi pamana, si kumya ka sa rago. Nga na pito, asa pa yan, nasupito gawi. Na ipagisir ka mo, wallahu ta'ala, wanto na inyang ilabag kaon. Nagyong ko ta 30, naginan so ulan-ulan, at 30 gawi. Nagyong ko ta 5-5, aungan yan. Aduay, igira dundo, na talo igira gagawi. Naginan so 5 asambayang, igira gagawi, na talo. Maghrib, al-isha, fajr. Dundo, na asar, dhuhr, agwa asar. Ginan, simbugagyan ko ta pamanakay. Laman naging pakaisip yung ta pari, wala nga lang kabo, pamanakuan, nadingga pamanam, mas dinga pakaisip na yung ko ta last pakaisiin at na anto na itinggil pa kan wallahu ta'ala imam siya nga ditadi kami kare betari barat taging kapung to bakurano nanto na itinggil pa kan wallahu kasi siya nga nakuran na pitirun wallahu ta'ala na yas'aluhu man fis samawati wa man fil ardi kullu yawmin wa fi sha'r qul ya Muhammad ana arfa'u aqwaman wa akhfadul akharin naman ang ayawan yan so tigin so kaadin na kan may pagisiran traka wana magisir kaon Muhammad asya kataw wanto na igalibuga kan naayap pero naka naipupuro akan so paman na mga uri penangan so saboy digiran ginan so kapatay naipumbuba akan so saboy digiran aginan so diimbuwata liya beluakum ayyukum ahsanu amala agi mo ta paman tapuan ini yung sigo paman na mga bibi agalip sa ginan igalibag wallahu ta'ala isa gi mo ta pamanawan. So kaya sumbugan niya nung tiyan na niya sumbugan so lang wala pa kasi ang raka pare na iman to na ad na ipakaisi ang raka anak uta ka wan na sa tima na tiyan na pakaisi ang raka na sumanga pagtawag yung kota pare na miya mo masabun na tiyan na ayap ipagisi ang raka na wama miftahul jannah anto na igunsi usurga aso kaya tiruan ng imam kini pakay siya nung wanto na egun siya surga na kita pare na guminiro siya sa talikudan nilay niya sa mga taon niyan katigang mo ta mga taon niyan na ino kami nga pigila ya abana pamana pare amin ino kami nga pigila si siya kuan apya kay siya nagagingan na imam mo mga muslim na miya kada-kada na sasatima na ini pakay siya nagagigun siya surga na pamana tinggal kasimag katigan na wa ana a'rifu al-ijabah wa ana akhsha alaikum an yatba'una ato na natigin sa subugin na ay pilgang naskan amay ko subugin na kan naperhatian niyo agu pa man napunglulan niyo natigang mo ta mga pagtuong ta pare padigami nga sa di pa man nagsuwa na padigami nga natigin na yaman na ka magakaliran tingin na miftahul jannati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaya man naging pa man. Yuti mapulula sisagiyong kota pa man na simbahan. Apya ka mo sa amya ka uma sisagiyong kota pa man na imam. Sisa pa man na nguta mas kita kaya turugon. Sungat tigin sa nga na pa man na simbahan. Ad na mapululo na apya ka mo sa asudin sukyat tiru aru agiyong kota pare ayagusi o surga na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naging kota mga pagtaw niyan. Na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langon siran ni Muslim. Agi na naging mga pagarihan ni Paman. Si ay pendibutitan nung naging Paman mga sarwa nga pagkadakan tanong. O kung sa katanong hindi buti mga Muslim langon nakatiduwa kay namiyakaran niya kasubang kita Pamanawa. Laman na masusuwa Palestina Pamanawa. Naging Paman na pagninakarakano. Kaso mga kakadyong na mga ulang managid amyawan niyo sa Pamanabispo na pumang niya niyo ron. Pamanakan na rin, bitigo na nung lugta na sa hura, na dito pa rin, gini pamanakan dibati, siya kung masa orasol, siya kung mga saban, na dibati rin ako, na upong anong dibati, pamana mga ulama na, miyakaran niya, yung uta pamana, napakasod, yung uta pamit. Pili ako ng mga pagarihan, sa gingaya pa kata sa, kaya pakapangutulo ang organo siya, niya organo sarila, pamana, miyaka piyapeni ka, miyaka wani wag yung uta pamana, ilmo, makapupo siya kaya pamana lima-tima na kikabuang lautala so po Ibrahim so pamana Taurat Musa so Injil Isa so Furqan so Zabur Dauda alaihi salam na
matatagun agyang kaya pamana mga pahaisi agyang kota pare si agyang kota imam langun din pamana mesmo agyang kota imam sabab si agyang kota pamana langun yan miyabot ya agyang kata pamana mga kitab wallahu ta'ala arimatiman mga nitano si Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Allahumma arhamna fawqa al-ardi wa tahta al-ardi ya rabbal alamin Allahumma alif baina qulubina kama allafta bainal ansari wal muhajirin ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma ansuril islam wal muslimin ya Allah Allahumma anji ahla Palestin rijaliha wa nisaiha wa shababiha wa atfaliha ya Allah ya arhamar rahimin wansurhum bi'a'daihim al-yahuda ya Allah ya arhamar rahimin li ahli Palestin ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka ya Allah an yansural muslimina fi kulli biladil alam ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma ansurna ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus wa na'udzu bika min adzabil qabri wa min adzabi jahannam ya Allah ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkari wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un aqimis salat